Yes mga boss no, dili lang isa apan daghan ang basihan pinasikat sa atong gituang balang kasulatan nga Miyerkules namatay si Jesus og dili Biyernes. Isa na niana ang mismong si Jesus nga mao ang Kristo nga nagingon sa diyang ipangutana siya kaming mga ilhanan. Apod nga susama ni Jonas nga din si Jonas anaa sa ilalom sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabii mauusab ang anak sa tao nga diin mauna siya siyang kagalingon nga si Jesus nga maong Kristo nga naa sa ilalom sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. So nagpasabot nga dili na isa kulang no. Kumpleto siya 3 nights and 3 days. Another nga basihan is matud pa sa gitag-an sa mga propeta nga pagahunungon sa Kristo ang paghalad sa mga sinunog sa tunga-tunga sa simana. Ang Miyerkules no mo kana ang tunga-tunga nga adlaw sa simana. So dili mahitabong Biyernes ang tunga-tunga sa simana. So gawas pag ana no, ang namatay si Jesus dunay selebrasyon ang mga Israel. Nga din sa pagdakop kaniya, selebrasyon kato sa pista sa pagsaylo or Passover. Ang pista sa pagsaylo isip pagsaulog nga niadtong adlaw nga nahitabo nga gisayloan ang ilang mga balay sa espiritu sa kamatay. Nga din anaa pa sila sa Ehipto nga mosulod sa matag balay sa tanan nga balay dito sa Ehipto. Patyod ang tanang kamagulangan nga anak maskin manggani ang kamagulangang anak sa mga hayop mga matay. Nga dunay dugo ug ang mga haliki dili sudlon sa espiritu sa kamatay. Mo nagitawag og pagsaylo, Passover. Pagkaugma ni ana nagsugod ang selebrasyon sa tinapay nga walay lebadura. Sulod sa pito ka adlaw, ang unang adlaw ug ang katapusang adlaw, Sabat, di lang Sabat, ordinaryong Sabat, Great Sabat. Ang kanamangong pista sa tinapay nga walay lebadura, pista sa pagsaylo, dili siya adlaw, kundili pitsa. Gimando gid sa Dios nga sa ika-14 ka adlaw sa bulan sa Abib, 14th day in the first month nga moang Abib, bulan sa Nisan, magsaulog ang Israelita sa pista sa pagsaylo. Pagkaugma, magsaulog sila sa pito ka adlaw nga pitsa 15 sa bulan sa Abib ngadto sa pitsa 22 nga bulan sa Abib. Ang tinapay nga walay lebadura ilang isaulog. Ang unang adlaw ug ang katapusang adlaw Sabat. Ang pangutana natunong bag Sabado, dili siya all the time. Ngano man pitsa man ang gisgutan. So sa kada tuig dili man mapariha ang adlaw. Sama example, kung birthday nimo karon tuiga, ang imong birthday Sabado, pagkasunod tuig Biyernes ang imong birthday. Pagkasunod tuig Huwebes imong birthday. Karon kung ato gyung kunong i-consider na si Jesus namatay og Biyernes. So kay namatay man sa alas 3 sa hapon. Pagkapatay nag alas 3 sa hapon, gipangayo man ni Jose Arimatea ang lawas ni Jesus ngadto kang si Pilato kay kinahanglan siya malubong sa dili pa magpudi pa mongitngit kay ngano man. Musulod na manggod ang adlawng igpapahulay. Mo bitaw nga gipangayo og gilubong. Sa ato pa sa dihang nagbitay sa cross si Jesus. Sa dihang nagbitay sa cross siya na magsugod na ba pagkwenta sa tulo ka adlaw nga anaa sa ilalom sa yuta ang tubag dili pa kay gabitay pa man siya sa cross. So kano sa magsugod? Magsugod ni adtong pagkalubong. Pagkanatam na lubong na siya dito sa langob. Di kay kung tinuod man nga namatay si Jesus og Biyernes, unya nalubong sa ang tatog alas 6 na lang hapit tig 6. So wala pa gid siya gasugod ang kwitada. Biyernes sa gabi hantod sa Sabado sa gabi mo ang unang adlaw. Kaya ang kwitada sa Israelita dili man tungang gabi diha man sa pagkilom-kilom pag-change sa adlaw ug sa gabi. So Biyernes sa gabi ngadto sa Sabado sa gabi unang adlaw pa lang na. Sabado sa gabi ngadto sa Domingo gabi ikaduhang adlaw pa lang kana. Domingo sa gabi ngadto sa Lunes sa gabi ikatulong adlaw. So mabanhaw si Jesus ikatulong adlaw, Lunes pa sa gabi pandulong sa unahan. Pero nga naman nabanhaw man si Jesus og Domingo sa kadlawon. Ang palusot sa mga magsasangyaw nga ga-promote gikan kadto pagkamatay ni Jesus nga alas 3 sa hapon ngadto sa alas 6 gikwenta isa ka adlaw bisag dili kompleto 3 hours gikwenta na sa usa ka adlaw bisag wa pa nalubong si Jesus. Ang Biyernes sa alas 6 ngadto sa Sabado sa alas 6 gikwenta pud nila og isa ka adlaw, so duha ka adlaw na kibali, pero isa ka adlaw ang kompleto, ang isa tulo ka oras ra, which is di pa gid considered kay wa pa nalubong si Jesus. Pagka Sabado sa gabi ngadto sa kadlawon sa Domingo, bisag wa kabot tungag adlaw, gikwenta dag isa ka adlaw, considering nga 3 days na.
nabanhaw na si Jesus. So, musikwahi siya, una, musukwahi siya sa kondisyon nga tulo ka adlaw, tulo ka gabi, sa to pa kumpleto. Matud pa ni Jesus nga mo ang Kristo. Ikaduha, musukwahi pud siya sa tunga-tunga sa semana nga pahunungon sa Mesiyas ang paghalad sa mga sinunog. Kung namatay si Jesus og Miyerkules, anang alas 3 sa hapon, nalubong siya anang hapit na gyud mag-Huwebes. Miyerkules sa gabi ngadto sa Huwebes sa buntag, usa ka mangitngit. Miyerkules sa buntag ngadto sa Miyerkules sa hapon, usa ka mahayag. So, one day. Huwebes sa hapon or Huwebes sa gabi ngadto sa Biyernes sa buntag, duha ka mangitngit. Biyernes sa buntag ngadto sa Biyernes sa hapon, duha ka mahayag. Kompleto duha ka adlaw. Biyernes sa gabi ngadto sa Sabado sa buntag, tulo ka mangitngit. Sa Sabado sa buntag ngadto sa Sabado sa hapon, tulo ka mahayag. Kompleto tulo ka adlaw, tulo ka gabi, tulo ka mahayag. So kompleto walay kulang. So diha pa lang sa Sabado sa gabi, nabanaw na si Jesus. Kaya nakompleto na niya ang tulo ka adlaw sa ilalom sa yuta o ilalom sa lubnganan. Pero miadto si Maria, anang kadlaw naman siya ni adto. So banhaw na si Jesus niya ng pagkakadlaw. So mga boss, no, ang pagpamatuod nga Miyerkules namatay si Jesus, although sukwahi sa daghang mga nagsibya nini, pero ang atong kinahanglan is basihan ang atong balaang kasulatan. So sa si Jesus mismo nagingon nga tulo ka adlaw, tulo ka gabi, dili masatisfied sa adlaw nga Biyernes na, pero masatisfied na sa adlaw Miyerkules. Ang basihan na gyud sa mga gas-promote og Biyernes is kanang pag-adlaw sa pagpangandam kay gisundan sa adlaw igpapahulay, which is kay namatay man si Jesus or gidakop man si Jesus ni anang adlaw sa pagsaylo, ni anang gabi gasilibrar man siya sa adlaw sa pagsaylo, hangtod na pagkaugmas gabi, pitsa 14 na siya. Pagkaugmas sa gabi, mo na to nalubong na si Jesus, adlaw na to, Great Sabbath na to siya, kay pitsa 15 naman to siya. Ayun pang gabos nga inyo makuha, inyo nasabtan ang akong point of view, nga Miyerkules namatay si Jesus og dili Biyernes. Hangtod na lamang sa sunod nga higayon, kay na lamang si Jerry Charles Malabad, Jerry Gregorio Malabad Bitsaida, para sa ato ang Balitang Biblikal.